Nag-anam na sa bugdag sa mga pasaherong manguli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya karong Semana Santa sa Davao City Overland Transport Terminal ug sa Pantalan alang sa mga buot magbakasyon sa Samal Island. Atong sayron ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, karong mga oras mas dagsa na ang mga pasahero dinhi sa Davao City Overland Transport Terminal itandi kaganihang buntag. Samtang sa lancha ug sa barge ang plite padulong ug patabok sa Samal Island, Davao del Norte ni Saka ang singil sa plitihan. Bata na yung mga dalamang kausa na nimo. Anak nimo? Kaganihang buntag nagsugod og dagsa ang mga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal nga muli sa ilang tagsa-tagsang probinsya karong Semana Santa. Kining sinanay pauli og Butuan City sa Agusan del Norte. Buntag na siya misakay aron dili siya magabian. Sanglit anaa sa unom ngadto sa 7 ka oras ang biyahe gikan Davao City. Pwede unta daw siya sunduon sa iyang anak nga dunay sakyanan. Apan nag-commute na lang daw siya aron makadaginot kay mahal na kaayo ang petrolyo. Akong anak ko nga gikan sa Butuan, iya anta ko sundoon diri kay mao ginay ilang ko ang sundoon ko ihatod ana. Tungod sa mahal ang gasolina, commute na lang ko. Aron masiguro ang seguridad, kuting nga gina-check sa mga otoridad ang mga bagahe o gamit. Pinaagi sa X-ray scanner. Nakabantay sab ang Task Force Davao o Davao City Police Office. Ang Land Transportation Office gi-inspect ang mga bus units kung mituman ba sa safety standards aron sigurado nga luwas ang biyahe. Pipila sa ilahang gi-check ang ligid o wiper. Sumala sa management sa dikot, sa regular nga adlaw, makatala sila og 700 to 800 bus trips. Nga dunay kapin 75,000 passengers. Karong adlaw nga ting-uli ginalantaw nga mulabaw pa niana ang ihap. Kaning mga gagmay nato nga operators dili gud sila mo biyahe sa Holy Thursday and Holy Friday. But those big companies like the Rural, the Bachelor, the Mindanao Star, mubiyahe sila sa Holy Thursday and Holy Friday, but magdepende pod sa kadaghanon sa ato ang mga pasahero. Hugot sab nga ginasuta sa Davao City Social Welfare and Development Office kung ginikanan ba ang kauban sa mga mubiyahe nga minor de edad. Kinahanglan nga dunay travel permit. We have this route going to Luzon, Visayas, and Mindanao. In fact, naatay mamatikdan lagi nga mga minors nga naga-travel, no? So we really requested that also in partnership kaning sa atong VAUSI, di ba? So mao na siya nga ato ang gipa-implement jud po diha for the safety sa ato ang mga minors. Samtang sa pier sa kilometer 11 sa Sasa, ang mga maguli umulaag sa Samal Island, Davao del Norte sugaton ug usbaw sa pritihan. Epektibo kini ni adtong March 30. 24 pesos na ang regular nga pamiliti, gikan 20 pesos. 19 pesos na ala sa senior citizen, gikan sa 16 pesos. Samtang 12 pesos na, gikan sa 10 pesos ang sa bata. Ang ubang lantsa, wa una gipaandar aron makadaginot. Sa 8 ka unit, sir, ang isa naka-dry dock, ang nagdagan karon 5. Makakuan mi ba? Maka-save kamay. Sa expenses sa sir, sa crudo, yes sir. Isa ka na sab ang pritihan sa May West. Samtang ang DAVSAM karon pang Sabado magpatuman og fare increase. Na may reply ang Marina. So siguro by Saturday, this coming Saturday, April 4, amo nang ipatuman ang increase. Pila ba ang increase na po, sir? 20%. Grabe ka apektado jud sir. Halos di na lang mimulakaw sa balay kay nahadlok sa kamahal sa crudo. Naalang may paryente nga doon. Oo, nya. Importante lang jud kay kung dili importante, dili jud mi mo adto sir. Biyahe gyapon sir pero minimal na kayo kasagaran kay naman po ko'y motor na lang gyud. Samtang ang Coast Guard Davao Station hugot ang inspeksyon sa mga lancha ug barge aron sigurado nga luwas ang biyahe. Sara, kabahin sa pagsiguro nga luwas ang biyahe subay sa pagpatuman sa Oplan biyaheng ayos karong Semana Santa ug summer vacation gipailaw sa surprise drug test ang mga public transport drivers. Karong hapon ang mga bus drivers sa Dikot ang gipailaw sa drug tests nga gipaygayon sa PIDEA sa pagigalayon sa LTO ug LTFRB 11. Gawa sa Dikot gipa-drug test
Sab ang van driver sa transport terminal sa Bahada. Sa kinatibukan, 130 bus o van driver ang na-drug test. Ang mga magpositibo ipilawom sa confirmatory test. Kung magpositibo gihapon, kumpiskahon sa LTO ang ilahang lisensya ug ipilawom sa rehabilitation program. Samtang sumara sa LTFRB 11, pipilara ang nag-apply nga bus operators para sa special permit. Check your vehicles, especially yung basic lang, yung blow baguettes. But if you think na parang something may problema sa ating mga sasakyan, ipacheck mo talaga agad sa shop. Huwag na natin hayaan na maaberya tayo sa kalsada. Being as a responsible and obligado rin ang lahat ng mga lisensyadong driver na hindi po tayo under the influence of dangerous drugs or even intoxicated liquors. No? Dapat physically fit tayo, nakafocus tayo sa kalsada when driving. Then let us share the road. Muna ko tingnan na mo, ito sa fuel lagi yung pagsaka. Ito lang ang nag-apply of special permit. So ito na ito na reason. But then, our helpdesk is ready if in case na I need nga magdugang og units, natay i-prepare nga special permit for them. Sara kining sa ako ang likod, taas ni nga pila sa mga pasahero nga padulong og General Santos City. Nagpaabot ni sila sa mga bus nga ilahang kasakyan. Gani karon dinhi sa Malita padulong og Davao Occidental, usa na lang no ang bus nga mubiyahe paingon sa Malita. Sara. Kay daghang salamat, John D. Esteban.